si Sydney, ginaingon, ang padre di pamilya, buhaton ang tanan nga angay buhaton, aron lang ang pamilya makakaon. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Magibaka! Ibagsak! Ibagsak! Magibaka! Ibagsak! Sindi na ito nga. Panas ko anak na si Ruda na iagis ko ito mo. May uba na nag-strike. Pita, kung i-appeal ba siya anak? May uban tingali siya sa strike pa. Kay usama siya sa tangunon nga trabahante silang Pero kumpanya. bisa na. Tigil siya angay nga mag-apil-apil ang strike. Kaya di suro na makasuod og trabaho sa bang kompanya tao. Kaya notado na siya nga mo strike siya. Ako ba ito siyang ipugngan? Pero gusto manggit ko na siyang musupport sa uban nilang mga kauban nga nangatak-tak. Pero na! Ay! Nana ay, siya na rin pa. Nauli na gikan nag-strike. Aray! Naggabian ko sa pupang day da. Oh, sige lang. Uy! Niya day ka pa. Paamin ako pa. Kaliwan na kasi ginawa sini. Sige, hindi lang ko magdugay. Pauli na sa ko sa ato, Roda. Manihapon sa tapa. Sa bayan lang ko manihapon. Sige, bayan ninyo doon ka. Gutuman na day. Pakan ako bi. Oh, sige. Dungan na lang ta. Wapamasag ko man hapon. Ay, paita eh. Niya na rin kasi ni. Day, sorry ha. Huwag hapon ko kakitag trabaho eh. Sagdi lang ko. Looy na kay kunin mo day kay nang labadan lang taon ka. Ay, luoy-luoy na ako. Kay iko rin mo kumitabang, aron makakauntag katulos sa kaadlaw. Mukaon na ka? Sa may sudan niya. Sardinas. Ay, Ay, Sydney. paita na ginatoron day. Sige lang tagsuwag sardinas ani. Aw, agwanta kita. Kay wa pa man sad kay kita. Ay kabla ka day. Ningkamot yun ko nga makikitag trabaho. Bisag unsang trabaho basta kay mabuhi ta. Kanay trabaho nga tinarong ha, Sydney. Ayotong ko pa kanaan ang gikans din na utang na trabaho. Ay dili ko. day oy. Baalag bisan unsang trabaho day basta diniyos lang. Bisag magkargador pa ko spear. Di gyud ako na ikauwaw day. Uy, may Sydney! Siya to nimo. Bay Ariel, nialagi ko kay magpatabang ko nimo nga makakitag trabaho bay. Bisag unsang trabaho bay, pwede ra ko. Timing nga nimo bay Sydney. Ha? Nagkinahanglan kog 5 ka tawo alang sa akong project. Pero usa ra ni kabuan bay. Oh, okay ra kayo na bay. Pasadla ko na ha. Pero da, nakakaon ka na? Ha? Uwa pa doon. Maayo noon kay doon ako'y gidang pansit oh. Di magkakipalitan na. Kuan, sobra ni sa mong pagkaon kanina sa mong gitrabahoan. Osik man kayo kay wa na may nangaon ani. Matong gipadaan na lang ni Bay Ariel. Gipadaan niya na ako kaysa ilabay pa ni sa basurahan. Limpyo pa man eh. Og ni ako ihatag ni mong kwarta. Sweldo na ako kay Sabado man ron. Sige na daya, mangaon ta, dali na. Ha? Kaluoy sa kumbana. Naning kamot yun siya aron makakaon may lamig na pagkaon. Recorded by X Thunder Gaming. Dali, aram mulabay sa buwan. Ay, kuto bragahapon nga mong trabaho sa project ka ni Bay Ariel. Ay, ngita na sa kuglaing trabaho ini. Sagdi lang good. Timing sad. Himuon kong tiglabas sa mga hapin sa lamisa sa catering sa ilang era. Ugma na ko magsugod dong. Maluoy lang yapon ang Ginoo nato ani oy, dong Sydney. Day, Roda. Day, nagmata ba ka, day? Yun is it. Sa kabisi na to, sige pangitag kwarta ba? Ang to na itong panagtiayon, nakalimtan lang na to.
Unsa pa'y nakalimtan? Nga magtiayon man gyapon ta. Ambot na ko ipasabot ba? Kana bang buhaton sa magtiayon ba? Wala na to buhata. Anya? Aw, buhaton na to ron kay ninumduman man na to. Pagkakit sa kumpana, uy. Bitaw sa, nakalimot na lang Bitaw. ta ini. Maugyat. Karon di na nato malimtan. Sugda na nato dai. I love you, dai Roda. I love you too, Dong Sydney. Sydney? Oh, uy. Sydney? Ay, wala ka magkailan ako, ha? Ako ni Uy, si Marito. Marito? Oo, ha? Uy, Marito! Pero, yun na, nganong, hala, Ano, unsa kasi kang mata mo, ha? Ay, nabayot ko, ha? Bayot naman kong daan, good. Pa-classmate na to sa sementaryo. Oh, ako lang kitago. Wala kong mulalad. Pero kay patay naman ang akong maamahan nga pulis. Pulis mong guto, mong mga adlok ko. Aw, lad-lad na yun ko sa akong pakapakapa. Bayot na ko. Kumusta man ko? Ha? mo ba? Niya, sao, lisod kay eskapobre da eh. Ay, badi ako eh. Lagi? Hmm. Someday mo trabaho ron? Sawa pa ko'y kuan a farm. O sara ka buok parlor ang akong business. Pero kay naka-afam, man kog dato. Ana-ana ko'y 5 ka parlor. Ug doon na ko'y daghang mga events nga gyandel. Ano sa may buti pasabot ni mo anang events, Marito? Marita lang ay. Marito. Marita? Marita, Sige, oy. Marita. Kung doon ay mo invite og fiesta, og magpakalingawan, og bisag unsa lang ko diya, drama, variety show, ako'y mangitang museo. Unsa man? Doon ako'y macho gay contest. Karong Domingo, apil ko. Unsa man? Need kay kog tinuod nga lalaki. Mga 10 ka buak. Uy, Ha? uy, sige. I-appeal ko na, Marita. Lagi, Marita. Appeal ko na, ha? Ladies and gentlemen, ang nahimong macho gay, wayline kundili ang contestant number 1, Miss Philippines, Sydney Kalinga. Ay! Nakadaog ko! Nakadaog ko! Oh, nirang imong TF Sydney. 5K. 5K? Ha? 5K ni Marito? Ay, bawiyan ko na rin 5K. Bumasikag marito diya. Marita! Roda, badlo ka na imong bana, oy. Kaya nga naman, tiya. Laway kaayo. Nagpakitas iyang bugan. Ha? Niapil gabi dito sa among barangay nga nagmacho gay. Okay na ko, anak tiya, uy. Tarong man to niya nga pangita. Bastang importante, walang may magyatak og laing tao. Lisod ng momento mi tiya, unya, doon ako'y giyatakan nga tao. Ako ba imong gipasabot, Roda? Hala, wa man ko'y gipasabot tiya ko eh. Ha? Badlongan ang bana ni mo, ha? Di ka ni kakabadlong, anak. Ako'y mo badlong niya. Pagkauhawan gid ako si Sydney sa daghang tao. And now, ladies and gentlemen, aniya ang atong kinakusgan nga contestant. Contestant number 1 from Sydney, Australia. Naara si Sydney ni gawas na. Ha? Di ba Roda imo ng bana? Oo, si Sydney bitaw na tiya. Pero nga nung apel mo na siya, Miss Kay, uy, nga di man na siya tinuod nga bayot. Di na tinuod ka bayot! Nagpabayot-bayot lang na aron makakwarta! Pamugas lang iya, ha? Tiya. Recorded by X Thunder Gaming.
Bisag makauuwaw ang gibuhat sa iya ni Ruda nga tiguang daga, pawagig ko nagpaipikto eh. Ang ako lang nga makadiskarte ko, makarakit ko. Ug hangtod karon, rakitero gihapon ko. Mga katumang kasama, ang kaagi ni Sydney, dinining tulumanon. What's the style? Rakitero is style.